lakas ng hangin, guys. Pasungin. Saba kay kayo lang kayo pakaon ni ano pan dito. Mi. Kita ano sa tiring, ada siya miming na. Kay na yung ngiti ba? Di po siya amang kay di man sa bungol. Ang amang di man siguro muti yung buhilak no. Ang bata nga amang. Bukas siguro. Tingog pero way kuan. Dali na. Tulog na ta. Tulog ta. Oo. Tulog ta. Ano kinasubang ko ang tiay na? Unsa? Ano? Nasa ni siyang biyog no. Unsa wala? Isang ipon no? Unsa mo na nga. Mura ni dire. Nagati mo dara o. Naubian na. Naubian na. Sa iyang ipon siguro ni. Hindi ko tulog tulog. Tulog na. Tulog na, dali mo. Tulog ito. Say uta. Paun say uta daw pa. Aman mo mamalit. Malit daw siya, Pau. Oh, dira oh. Dira pa oh. Ma, sa atong tindahan ma. Diri ara ma oh, sa lamisa. Naon lang oh. Tindahan mo tay. Oh. Hi guys. Ako ni si Atoy TV. Welcome to my channel guys. Muna ang balay guys. Wala pa na. Man. Papa na. Kwanta.
Maya tulog pagdanan pa no. Pa. Oh, oh. Oh, oh, oh. Hoy. Hindi mo makakakat. Ako makakakat. Tulog ko sa dili. Gahi ni mano. Tugas ang Ako papa eh. Anak, mudala ka anak. Kung wala na ka na. Kung naay lam. 30 og Hello? Hello? Oh, kayo nga ang mudala na ulo. Oh. Ano kayo? Kung kayo, bagan layo. Kayo nga eh. Atoy oh.